Mosilot gyud ang Dios mangigsuon ni ato mga bagulbulan. Mao kana nga mas maayo pa nga magpakahilom na lang og dili magbagulbol. Mas maayo pa nga kanang atong ibagulbol ato nang gamiton sa pagdaig ngadto sa Dios. Sa atong pagpasalamat ngadto sa Dios ug ang resulta dili patasilutan kundi dili iya patang kahimutan og iya patang gantihan. Tipik pa lamang kini nga bahin sa atong mensahe ug ania ang kinatibukan. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, pitsa 25, niining bulan sa Nobyembre. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado, o kada alas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kada alas 3 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, o adunay replay kada alas 3:30 sa buntag. Sa Bantay Radyo Bugo City Cebu, o Bantay Radyo Giholngan Negros Oriental. Madung ako kada alas 5 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kada alas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado o kada alas 4:30 sa buntag kada Domingo o sa DYAG Aperidyo Sagay. Madungog ako kada alas 5 sa buntag Lunes hantod sa Domingo sa akong Facebook account o sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, ang akong magbalantay, wala'y makulang kanako. Imo kong giampingan o gigiyahan, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, ang akong mananambang, wala'y imposible kanimo. Imo ko giayo sa akong balatian, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus ka at angayang yukuan, simbahon o kasidunggan, kay ikaw maayo man o Diyos. Kung di matuknan ang gugma mo, thank you.
dalampanan, walay makabunto kanimo. Imo ko giligon o gitabangan, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus kag angayan yukuan simbahon o kasidunggan, kay ikaw maayo man o Diyos. Di matok na ang gugma mo, takus kag yukuan simbahon o kasidunggan, kay ikaw maayo man o Diyos. Di matok na ang gugma mo, ikaw o Diyos ang akong magbalantay. Ay makulang kanako, imo kong giampingan o gigiyahan, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus kag anayan yukuan simbahon o kasidunggan, kay ikaw maayo man o Diyos. Di matok na ang gugma mo, takus kag anayan yukuan simbahon o kasidunggan, kay ikaw maayo man o Diyos. Di matok na ang gugma mo. Kay gihigugma mo ako, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong, ug ala na usab nining ato mensahe. Kung bala nung pulong nining takna, nga tumabasa sa basahon sa Santiago, Kapitulo 5, Versikulo 7, hantod na sa Versikulo 9, giingon din eh. Busa pailob ka mo mga igsoon hangtod sa pag-abot sa Ginoo, tanawa unsa ang pagpailob sa mag-uuma. Samtang siya nagpaabot sa pag-ani, mapailobon siya nagpaabot sa una o sa ulahing ting-ulan. Busa kinanglan nga magpailob usab kamo. Lig-una ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsoon, ayaw kamo pagbagulbol sa matag-usa, aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kinigiuluhan, pailob o pag-ampo. Mag-ampo ta og manghilom lantanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. Ulangit no namong amahan Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo no sab kang gipasidunggan ug among gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ano sab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Santiago. Ablihin na usab o Diyos ang amo makasing-kasing karon ang dama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong aron sa kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Mangliho ka o Diyos amo makinabuhi karon, maghatod ka sa mamilagro kaayuhan ingon man sa mapanalangin. Panalangin ni o Diyos sa makatauhan nga nahimong kabahin nining among buluhaton nga malipayon kinasing-kasing nga naghatod sa ilang ikapulo ug manghalad ug ampingi ang ilang kinabuhi uban sa lang tibok pamilya.
panalangin ni usab katumakatauhan nga kanunay nagpaluyo sila mapag-ampo nga ni kanakog alang ni ining buluhatuna. Panalangin ni usab ama suking tigpaminaw ni ining among programa sa radyo, ingon man sa internet. Og panalangin ni ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, labi na ni ato nagawali sa imong pulong. Panalangin ni usab ama sibianan sa radyo nga akong gawalihan kadadlaw uban sila ma-technician. Dalaygon kamahan sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngala ni Ginoong Hesukristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Ang ato mensahe karong makigsuunan, kinigiuluhan, pailob ug pag-ampo. Mga igsuon usa sa kabubuton sa Dios sa makatauhan nga nag-alagad kaniya, mao nga kinanglan nga ang kada usa magbaton niining gitawag pagka mapailobon ug adunay duha ka matang sa pagpailob nga gisgutan dinhi sa kasulatan. Ang pagpailob gikan sa mapagdaog-daog sa isig ka tawo ug ingon man ang pagpailob sa pagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. O kinahanglan nga niining duha kamatang sa pagpailob, makahibalo kita aron nga ang Dios malipay sa aton tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Santiago Kapitulo 5, versikulo 7 hantod na sa versikulo 9, giingon dinhi. Busa pailob kamo mga igsoon hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tanawa unsa ang pagpailob sa mag-uuma samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailobon siya nagpaabot sa una o sa ulahing ting-ulan. Dinhi sa versikulo 7 gisgutan nga batunan gayod ang pagpailob hangtod gayod sa pagbalik sa Ginoo. Sa ato pa ang pagpailob mga igsoon kinahanglan nga kada adlaw kini i-apply sa kinabuhi sa kada usa. Una ang pagpailob sa pagpaabot sa pagbalik sa Ginoo o ikaduha ang pagpailob gikan sa mga tao nga madaog-daogon. Sama sa giskutan kagapong adlaw sa tuminsahe nga naghiskot bahin sa sulugoon nga wala misukol sa iyang agalon noon siya nagpailob lang. Kinahanglan nga ingon ni Ana ang pagabuhaton sa makatauhan nga nagapangalagad sa Ginoo. Kay dili maayo mga igsoon nga musukol ang usa ka tao nga daog-daogon. Sama kang Ginoong Hesukristo mga igsoon, sa diya nga siya gidakop sa mga sundalo, misukol si Pedro. Ang gibuhat ni Pedro, mibunot siya sa espada o iyang gitikbas ang usa sa mga tao nga midakop sa Ginoo. Apan gibadlong ni Ginoong Hesukristo si Pedro mga igsoon. Matod pa ni Ginoong Hesukristo nga to kang Pedro, isakop ka ng imong espada o mipadayon ang Ginoo sa pag-ingon, ang mugamit sa hinagiban, mamatay sa hinagiban. Ang maong hitabo mga igsoon nagatudlo kanato nga kinanglan sa mga katauhan nga mag-alagad sa Ginoo nga mag-apply gayod ni ining giingon sa Ginoo nga kun labayon kag bato balusi ug pan. Ambot pasabot ni ana nga bisan pag ibuhatan nagkagdautan pailob lang ayaw lang pagsukol ayaw pagbalos kay ang Dios mga igsoon mao ang manimalos alang sa iya makatauhan basta kay kita magpailob. Mao na nga atong itugyan sa Dios ang mapagdaog-daog nga pagabuhaton sa atong isikatao batok kanato. Og ang Ginoon Dios na ang bahala nga mubalos ni ato mga daog-daogan. Pero mas maayo nga kung mag-ampo ta alang sa mga tao nga nagdaog-daog kanato. Una sa tanan, atong iampo nga sila maluwas, atong iampo nga sila mabag-o, aron nga sila atong mahimong kauban, mahimong igsoon sa pagtuo. Aron nga sila usab mismo makaangkon sa kaluwasan diha sa ilang kinabuhi. Og ikalipay sa Dios mga igsoon samtang ang ato mapag-ampo nga paghimoon alang sa kaayuhan sa atong isigkatao. Matod pa din sa versikulo 7, busa pailob kamo mga igsoon hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tanawa unsa ang pagpailob sa mag-uuma samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailobon siya nagpaabot sa una o sa ulahing ting-ulan. Dinhi sa versikulo 7, giskutan mga igsoon nga ang pagkamapailobon sa mga taong Kristohanon sama sa pagpailob sa usa ka taong mag-uuma. Ang mag-uuma mga igsoon makapaabot siya sa una o ulahing ting-ulan. O ang maong mag-uuma makapaabot siya sa una o ulahing ting-ulan kung naa kaniya ang pagpailob. O gusto sa Ginoo nga ingon ni ana ta ka mapailobon. Labi na gyud sa atong pagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo nga magpailob gyud ta kun kanus-a moabot ka ng adlawa. Kung nasayod ba kamo mga igsoon ngano nga nadugay ang pagbalik sa Ginoo, gituyo ka na sa Ginoo kay gusto niya nga kitang tanan maandam arong inigbalik niya siguro gayod nga kita makapuyo sa iyang gingharian. Ug usa sa mga hinungdan nga nung wa pa mobalik ang Ginoo kay gusto niya nga daghan pagyod ang mawalihan, daghan ang masangyawan
Kay gusto niya nga ang tibuok kalibutan mawalihan gyud sa pulong sa Dios. Kay ang tibuok kalibutan gihigugma man sa Dios. Mao kana nga ang tibuok kalibutan gitaniyagan sa Dios sa kaluwasan. Padayon tas bersikulo 8 matod pa, busa kinanglan nga magpailob usab kamo. Liguna ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 8 giskutan nga kinanglan gayod nga magpailob ang kada usa. Ug unya ligunon ta ang atong paglaom. Sa ato pa dili ta magmabugnaw, dili ta magpakawala sa paglaom, kundi dili mutuo ta, mosalig ta sa mga saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ug kun aduna kitay giampo o gipangayo ngadto sa Dios nga wala pa nato madawat, kinanglan nga ligunon ta gihapon ang atong paglaom. Dili ta angay maluya, dili ta angay mabugnaw, kay adunay mga butang atong gipangayo sa Dios nga dugay nato madawat tungod kay kini dako man nga matang sa panalangin nga ihatag sa Dios kanato ingon nga pahalipay niya sa atong pagpaninood sa pagpangalagad kaniya. Kay mo pahalipay ang Dios, mubukbo siya sa mga panalangin, muhatag siya sa atong gikinanglan, muhatag siya sa atong iampo, basta kay kita iyang kahibutan mga igsoon. Og importante nga makapaabot kon kanusa nato madawat ang panalangin nga atong gipangayo ngadto sa Dios. Og dinhi sa bersikulo 8 mga igsoon giskutan nga duol na ang pagbalik sa Ginoo. Sa ato pa hapit na gyud mobalik ang Ginoo mga igsoon. Ngani kining mga gubat karon mga igsoon sa mga dagko nga nasod labi na dito sa Israel, kini mga ilhanan o mga tilimadon nga nagkaduol na ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Busa dili nato tiaw-tiawan ang atong pagpangalagad sa Dios. Dili nato kinidula-dulaan noon kinahanglan nga kitang tanan magmainiton ug magmatinud-anon gayod diha sa atong pagpangalagad ngadto sa atong labaw nga makagagahom. Busa kay duol naman ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo mga igsoon, dili kita magpalabi sa pagpangandoy sa mga butang nga kalibutanon. Dili kita magpasulabi sa pagpadato sa atong kaugalingon kay nasayod kita nga kining tanan kawang lamang, busa mas maayo pa nga kita magpadato sa espirituhanon nga mga butang. Kay kung nagpadato kita sa espirituhanong butang, nagpasabot ka na nga kita nagapangandam gayod alang sa hukom sa Dios ug alang sa kinabuhi nga iyang gisaad kanato. Kay hatagan sa kinabuhing dayon o kinabuhing walay katapusan ang makatauhan diin nagapangandam. Apan ang makatauhan diin dili andam sa pagbalik sa Ginoo o sila nagapatuyang lamang gihapon sa mga kasalanan na nang ilang kinabuhi dili makadawat sa ganti noon ang silot usab mao ang ila nga maangkon. Iitsa sila sa linaw nga kalayo o dito ang tao maghilak o magkagot sa ilang ngipon ug magantos sa wala nay katapusan. Padayon tas bersikulo 9 matod pa, mga igsoon ayaw kamo pagbagulbol sa usag usa aron dili kamo silutan sa Dios ang maghukom ana-ana sa pultahan. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 9 gisgutan nga kinanglan nga dili kita magbagulbol diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dili kita magsinahay mga igsoon kung pananglitan sa atong pagpangalagad sa Dios ang uban gipanalanginan, ang uban gipauswag na dato ug ang uban kanato wala mo uswag, dili kita angay nga magbagulbol mahitungod ni ana tur kay nasayod kita nga natural lamang kana sa kinabuhi sa kalibutan nga dunay kabos ug dunay adunahan. Ug dili ta angay mabalaka kun dili ta kompleto sumabutang nining kalibutan tur kay nasayod ta nga kining tanan lumalabay lamang mo kana nga matod pa ayaw kamo pagbagulbol sa usag usa. Kay kung magbagulbol ta o maingon ta, Ginoo, nganuman nga sila nadato, nganong sila miuswag man, unya ako wa manoong kumuswag, wa manoong kumadato. Dili ta angay nga mo reklamo ni ana, nganuman, gihatagan ta sa Dios sa kaalam nga langit nun, sa pagsabot sa makahimtang nga susama niini. Mas maayo pa nga magpasalamat ta sa Dios sa kaluwasan nga iyang gitanyag kanato, kay ang gingharian sa langit iyang gitanyag alang sa tanan. Dili lamang sa mga adunahan, dili lamang sa mga dato, kundili lakip na usab sa makabos. Ngani ang atong Ginoong Hesukristo, nagpakatao dinhi sa kalibutan ingon nga kabos. Natao siya sa pasungan lamang, nagasaysay lamang kana mga igsoon, nga ang kadato o kapobrihon walay bili at ubangan sa Ginoo. Kay ang bililhon alang kaniya, mao nga ang atong kinabuhi, atong gihalad ngadto sa Dios, pinaagi sa atong pagpangalagad kaniya.
Matod pa, ayaw kamo pagbagulbulo sa usag-usa, aron dili kamo silutan sa Dios. Musilot gyud ang Dios mga igsoon ni ato mga bagulbulan. Mao kana nga, mas maayo pa nga magpakahilom na lang o dili magbagulbol. Mas maayo pa nga kanang atong ibagulbol, ato nang gamiton sa pagdaig nga to sa Dios. Sa atong pagpasalamat nga to sa Dios, o ang resulta, dili pata silutan, kundili iya patang kahimutan o iya patang gantihan. O dinhi sa versikulo 9, giskutan usab nga ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Ambot ipasabot nining giingon nga ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Sa ato pa ang Ginoo andam na o ready na siya nga mubalik. Nagpaabot na lang siya sa insakto nga panahon. Kay dili man makabuot ang anak mga igsoon kung kanusa siya mubalik ang magbuot niini, mauman ang amahan. Kay ang pagbuot sa amahan mga igsoon, mauman gayod ang matuman. Ngani makadaghan nga gisgutan ni Ginoong Hesukristo sa iya mga pag-ampo ngadto sa langitong amahan, matod pa niya, ang imong pagbuot amahan may matuman sa akong kinabuhi. O kanaton tanan mga igsoon nga nagapangalagad sa Dios, labing maayo nga ang pagbuot sa Dios, mao gayod ang matuman sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Mao kana nga magmainiton tantanan ug magmatinud-anon kita diha sa pag-alagad sa Dios. Padayon ta magtuon mamalandong sa pulong sa Dios aron nga kanunay dunay giya ang atong kinabuhi ug aron nga kita makalikay gikan sa matintasyon o mga lipat-lipat ni ining kalibutan. Kay ang pulong sa Dios motudlo mo giya magpahimangno kanato aron nga kita magpabilin nga matarong. Kay gusto sa Dios nga ato maangkon ang kasiguruhan o kining tanan mga isoon gibuhat sa Dios alang ragyod sa atong kaayuhan bo sa atong pasidunggan atong pasalamatan ang Dios sa tanan niyang kaayo sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi ugma ato na usab kining padayonon o karon panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo akong gayon tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata ni aton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radio. Ni aton dunay problema, isalig sa Dios ang tanan ninyo nga pablisingan andama na kay maghimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga gusto ka nga kami mahimong magmapailubon sa duha ka paagi. Pagpailob nga mao ang pagpaubos sa kaugalingon ug pagpailob sa paghulat sa insaktong panahon. Ug salamat sa imong makanunayong giya. O Dios, pasailua kaming tanan sa tanan namo nga makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Ugasi amo makasingkasing ug himo kining limpyo sa matubangan. Og panalipdi kaming tanan o Dios ug kurala sa imong gahom iiway sa tanan dagway sa makadautan ug sulbarang amo mga problema. Hatagi usab kami sa imong mapanalangin labi na sa makatauhan nga malipayon ug kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pamaol, panagat negosyo. Pamuhi kayo panaguban panginadaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Wala may mahimo o Dios kung wala ka. Busa tabangi kami kanunay. Ug ayuha o Dios ang mamasakiton nga nag-anto sa cancer, goiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kidney, sakit sa baga, sakit sa kasing-kasing, sakit sa atay, sakit sa kabukugan, ugat, dugo, panit ayuha o Dios gikan sa ulo hantod sa lapalapas sa tiil. Ug pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoong Jesucristo akong giabog ug ginginlan ang madatong espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. O Dios milagruhi ang kada usa maluoy ka. Ug bag-uha sa ingpit ang imong makatauhan tangtanga ang mabisyo. Ug himo ang antibok pamilya mag-iusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw among panimalay. Ihatag usab Dios ang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ug luwasa o Dios ang daghang pamakatauhan gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan humuka andamang ilang makasing-kasing. Aron nga sa diya nga sila mawalihan sila motuo ug moalagad kanimo. O kaloy o Dios ang tanang ipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisinag uban pa. O itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Lunes. Ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod o pagpanalangin amo na usab nga mambitan. O Dios, dalay gon kasulay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa tubag sumapag-ampo.
Sa ngalan ng Ginoong Jesucristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamutdungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong Nobyembre 29, adlaw nga Biyernes, ang ato nga mampanagtigom anha pagayamoon sa Children's Park, alas 8 sa buntag, dool sa City Plaza sa Tangub City, Misamis Occidental. Pagkalas 10 anha ako sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa May Taklobo. Pagkalas 12 sa udto anha ako sa Municipal Plaza sa Molavi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon anha ako sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkaalas 2 sa hapon, anha ako sa residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Lagdik, UBT Josefina, Sambuanga del Sur. December 4, adlaw Miyerkules, anha ako sa Municipal Plaza sa Tobod, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag. December 5, adlaw Huwebes, anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkaalas 2 sa hapon, anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. December 6, adlaw Biyernes, anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 9, anha ako sa residensya ni Evangeline P. Diaz sa Sibulan Motorpol, Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, at bang sa Tokwens Corporation nga nagbaligyag Multicab. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagoh Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. December City, adlong Sabado, anha ako sa Abit Salon, alas 9 sa buntag, sa Purok 11, Fatima Compostela, Davao de Oro. Pagkalas 11, anha ako sa residensya ni Nanay Ros Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Compostela, Davao de Oro, diha sa May Chisas Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon ni Leticia Pamaong, kilid sa Itil Pharmacy sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. December 8, adlaw Domingo, anha ako sa residensya ni Tatay Jobel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa Tabing Ilog, New Corilla, Davao del Norte. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Tatay Rudy ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jellybee Drive-Thru, unan gamay sa Basketbulan, kanhi Osmini Extension. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School, December 9 sa Panabo City. December 11 sa Dunji Antigua, Bourbon, San Remio ug Lanao Danbantayan. December 13 sa Kawayan, Masbate, Puro Placer ug Tadloy Luna, Placer, Masbate. December 14 sa Lampuyang, PB Corpus, Patag Dumurog, Katayngan ug Sentro, Placer, Masbate. December 16 sa Tagbilaran City ug Ubay, Bohol, Tambong ug Sinatia ang kahibulungang buhat sa Dios. O kung aduna kay gigahin nga tabang ikapulo og mga halad, pwede ka na nga inyong itunol kanako personal. O alang ni atong gusto mo tabang ninimbulato na, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O sa di pa ka mo padala, text daan kanako arong imo makuha ang spelling sa akong ngalan. O kini atong wali sa radyo, inyo madungog sa atong YouTube channel nga Prince Lark o sa akong Facebook account. O hanto na sa ugma, kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, o ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu, mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matukngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon,
ug itandog sa Dios ang imong kasing-kasing alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton. Ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad ug ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon ug magmauswagon ka. Daghang salamat ug ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.